Kung kita lang yo'y papilion, di kita mo pili sa sitwasyon nga magkalisod-lisod ta. Pananglitan, sa may gusto nimo kanang mapobre o makwartahan. Kung kamo lang yo'y pahukmon ba, papilion mo nga inighumas misa, mapobre dayon mo, or makwartahan. Asa may inyo pilion? Makwartahan. Papilion mo kanang magkalisod-lisod, daghang problema, o mawagtang ang problema. Hay may inyo, ana? Wagtang ang problema. Bisag ako. Papilion ko, mahurot o kahalin ang slat, o wagi halin. Asa man ko? Mahurot o kahalin. Kinsa bagot tayo, ganahan anang di mahalin. Muna, ato na siya nga, kuan gyud kinaiya gina nato common sa tanang tao nga naman kay inherent na attitude gina nato self-preservation. Si Kristo nagtudlo siya nga kalimti ang inyong kaugalingon. Nya unsa may buhaton aron malimot ta magpakasulugoon. Kay kanang sulugoon di man amoy magbuot siyang kaugalingon. Nya wala sa siya moingon magpakasulugoon, duha man ka klaseng sulugoon na ay buutan, na asay dautan nga sulugoon. Ang buutan kuno nga sulugoon matud pa ni Kristo diri sa ebanghelyo, siya maoy mag-apod-apod sa mga pagkaon alang sa iyang uban nga mga kaubang mga sulugoon. Magtiguan ba tig-apod-apod pasabot ang sugo des Ginoo nato mga igsoon is to distribute sa mga goods of the world. Dili ang pagsigig tigom aron magpahimos. Kinsa may daotang sulugoon, matud pa niya, kana kunong moingon, dugay patong moabot ako agalon. Sige siya kaon, katong gipiyal niyang pagkaon, siya say kaon-kaon ato. Di na siya manghatag siya ginagmay kaayo. Nya og naa pag yung mangayo, iya pag yung kasaban, iya pag yung bunalan, kay patuyang lagi siya siyang kaugalingon. Ana. Kamuron, kumusta man mo? Buutan mo o dautan nga sulugoon? Kinsay mo claim nga buutan, tasa ka mo? Kinsay buutan ba nga sulugoon? Ay mo kauwagod. Nganong upatraman kabuk ang ni isa. Sa ato pa kamong uban mga daotang sulugoon. Ang sa may hinungdan nganong madautan, nagpada ka sa imong tawhanon nga hilig. Kato akong giingon ba nga self-preservation yun. Unahon yun ang kaugalingon, una pa ang uban. Mauta na ubanin ko, pamalit mong slat. Pader, mo ginay akong gusto. Pero unya na lang yung maarang-arang ng akong kahimtang. Mao man dyan na atong rason. Padir ang nindot unta nga akong giampo Gus Ginoo nga madato ko aron makatabang ko sa isig katao. May kayo pagkasulti no? And madato unta ko aron na ako ikatabang kay unsa may akong itabang og pobre ko. Ana man ano. May kayo mo. Yung Ginoo kay biyan yung hapak ko na. Si San Pablo sa unang pagbasa naghisgot siya. Tungod kanamo kay naminaw mo sa among gisangyaw kang mo karon nahimo ng dato sa tanang butang apil na sa pagpanulti. Nangadato sila. Nya kinsa may nagsangyaw nila? Ang mga apostoles samang San Pablo, unsa may gidangatan nilang San Pablo nangahimong pobre, wa nay balay, wa nay mga butang, wa na gani sudlan nagkwarta, wa gani ilisan. Kaya mo may sugo ni Kristo. Si Kristo sa unsa man say gidangatan niya, purting pobriha aron mga dato tang tanan. Tanawa karon, kutob sa nagdaa sa ngalan ni Kristo na pobre ba god? Kanang nagsunod yun ni Kristo ba? Na pobre? Mother Teresa of Calcutta lang. Purting dato ang Mother Teresa. Magpakaon ko siya
labing minus tag 100,000 katao kada adlaw tibuok niyang order. Mga 100,000 mga bata, mga tiguang, apil pang tambal. Gisayunan ka ana og di ka dato, di ka kapakaon ana ay. Ang tutok pa muna ko. Kanang yun ana ba? O tanawa ang mga kato sila si Saint Benedict. O kanang gitukod niya mga Benedictine nga mga kuan order, si Saint Dominic, mga Dominican nga pobre din na. Sila si Saint Ignatius of Loyola, kanang mga Jesuits, o tanawa ng mga Ateneo, pobre din na. Ano yung kung tutukan? San Agustin, o kama Agustinian, karon order, ana, pobre din na. O pare, pobre din pare di ay. Sige, hakop skulikta eh. Kaya, pobre rin na, dili. Madato yun ang musunod sa Ginoo. Pero, unsa man say sugo sa Ginoo, ipanghatag ang tanan ngadto sa uban. Kada mo'y importante kayo. Sa ato pa, dinhis kalibutan, ang teknik di mga igsoon aron ta madato, ibaligya ang tanan o ang tanan gyud ihatag ngadtos mga kabos. Dato kita ana. Madato yun. Pangita mong tao nga nagbuhat ana nga pobre. Tagpila ka milyon ang iyang ipanghatag ngadto sa uban. Basta mga taong ingon ana. Ana lang ko'y kaila sa una nga nagmautoy na murag nagrekoleksyon na mo magtiayon na scam sila sa iyang trabaho. International man to ang iyang firm na scam o nabira ang tanan nilang katigayunan. Iyang pamilya gahigda na lang sa nang giabangang gamay kayong balay, upat mating ito kabuk ilang anak. So dagin sila banig gikan sa pagka-milyonaryo, pagka-bilyonaryo, naghigda na lagbanig, hapit way gikaon. Wa siya simba-simba katong bana ba, ang asawa ray mo simba, bright kay siya, sige siyang panaway sa mga pare, anang mga kuan-kuan, mga walis pare, bangaan parian. Pag higda na nila atong ingon atong kahimtangan na bira ng tanan niyang katigayunan, atod pa niya balik siya sa Ginoo. Balik, nag-ila siya siyang sala, ug di saad siya, dinagid siya magsupak-supak ba sa Ginoo. Di na siya muangkon bisag usa ka buok property. Ihatag niya tanas Ginoo. Unang na full-time sila na charismatic tingali ito nga kuan kaning full-time ba charismatic service. Nabalik hapit tanan niyang katigayunan, sobra pa. Natagaan sila balay atong panahonan, ana sila'y balay o giyuta nga dako gyud nga balay o giyuta na ay sakyanan nga hinatag sad nila, pero pulos service para sa community. Iyang mga anak nakabalik sa eskwela sa mga inilang mga universidad, kagraduate na gani, scholar ana niya. Kada adlaw maglinya ang mga kabos sa ilang panimalay, kay ang tanan gidiyang makuha ng mga donations o mga asa pa nga income sa community, i-distribute niya sa mga kabos. Kada adlaw maglinya ang mga tao sa ila. Matod pa niya, seminarista pa man ko ato, pagsulti niya, buhi pa ba sila karon? Mga way back 1987, 86, ana, naka-encounter ko nila. 87, 97 or 96. Ingon siya, di na mi pobre di na gid mi pobre. Purti gid na mong datua, kaysa wa ko kasuway sa kong kinabuhis una, kada adlaw maglinya na mga tao gikas buntag ngadtos gabi, sige kog distribute og pagkaon. Kana pa lang na ang pagkaon among gi-distribute, di na siya basta-basta dako kay nagasto. Di dato man mo malipay, lain man mo lahi man gud taog una-una sa pagkadato. Ang ato gong pagkadato mauman ang
angkon pagpadaghan sa atong bahandi, sa atong kaugalingon. Kining gihisgutan sa unang pagbasa ni San Pablo nga niingon siya, nagdaig kos Ginoo kaninyo kay nangadato mo. Ang pasabot ani nga wa na sila maglisod, wa na sila kabalaka, magsigi na sila tabang sa ilang isig katao. Dato gina. Muna kining namalit na tog slots, tawgon ko ni sila dato kay sige sila palit. Kinsa may mga pobre, ang wa mo palit. Sige, lingi ay mo tupad. Nakapalit na ka. Yung isa, palit na ko. Yung isa, dato ka. Yung palit na ka. Wapa, pobre ka. Bisan pag naakay daghan kayong mga bahandi, bisan pag imo nang giihap ang imong kwarta, bilyon-bilyon na, pero watcho ka mo palit og slot, pobre ka eh. Pero gasakay lang kag tricycle, sakay lang kag habal-habal, labandira ra ka, anang singan ani, tricycle driver ra ka, yan ipalit kag slot, ana, dato ka, dato. Yan sa may bation sa kadato, malipayon, kontento, satisfied. Wala ka nang hahanapin pa. Sige, katapusan lingi si mong tupad. In English sa pagsulti, are you satisfied? Sige, in English aron sa mura sa kagdato ba? Are you satisfied? Wa magi ka masatisfy sa imong naong. Dato pa ka ana, sige mangani kag pangoriksyon na ng imong naong, wa man ka masatisfied sa imong bana, wa man ka masatisfied sa imong asawa, luos mi kag pangasaba na imong mga anak, wa man ka masatisfied, pasabot pobre ka, dautan kang sulugoon, kay ang imong kaugalingon mo imong gustong tagbawon, dili ang pagdistribute sa mga bahandi nga gipiyal sa Ginoo nimo. Mauna, mga igsuon, ang pagsunod di ay ni Kristo nangahulugan nga madato kita. Pero ang pagkadato nga gihisgutan ni Kristo is a state of grace, dili state of wealth. Mauna, timan-an nato. Kay mao man sa ginay tinuod nga pagkadato, kana bang you are 100% happy, peaceful, satisfied, and holy. Wa ganining upat, pobre ka, nagpangita pa ka, dili ka 100% happy, peaceful, satisfied, and holy. Wa kapuslanan, wa kay bili nining kalibutan na. Muna magtan-aw ta ng uban na portig yung daghanag kwarta, mukalitlag pusil sa ilang maghikog. Na uban portig yung sikata, muambak hinuos building aron mamatay o mag-overdose sa mga tambal. Ngano man, tungod kay wa mahimong buutang sulugoon, ang kaugalingon mo igitagbaw matud pa diri, inom, sugal, hubog-hubog, kaon, palami, bisag unsa na lang, kana di na makatagbaw, makawagtang na noon na sa katagbawan. Manindog ta.